Ang usas mga gitudlo sa Ginoo karon nato kini gyung pagpasaylo. Lingiyay mong tupad, ing nakusog ba kang mopasaylo? Ing na kuno. Ing na dali kang mopasaylo o dugay? Eh, naa ra ba tay kanisang pangbatasan ba nga muingon ta nga dili pa ko ready? Ana, di pa ko ready. Tingali later mopasaylo ko. Saman, dali mo mopasaylo o dugay? Mao na. So, kining atong gi paminaw karon nga istorya, dunay sulugoon nga gipasaylo siyang agalon, unya wa siya mopasaylo sa utang sa iyang isig kasulugoon nga gamay ra unta kayo, pesos ra ang iya milyon pasaylo, gipriso siyag balik. Pasabot ang Ginoo di ay magtan-aw sa atong binuhatan ngadto sa atong isig katawo. Kung tan-aw ganis Ginoo nga bati tag binuhatan, bati sad siyag pagtagad nato. Agad-agad ra ba? Pero sa inyong paminaw, kining gipriso niya nga kadtong iyang sulugoon, kung mangayo tog pasaylo usab, iya ka tong buhian? Sa inyong paminaw, buhian dili? Aw, ang Ginoo dili man gid na mamakak, dili sana siya mosupak sa iyang nature. Ingon man siya pasayloa og kapituan kapito, og mangayo tog pasaylo, iya ra sad tong buhian. Pero ang gibasihan mao ang kasing-kasing atong tawhana. Unsa may iyang buhaton? Ang una gid niyang buhaton, iya usa tatong buhian kadtong iyang gipapriso. Una pa sad siya buhian kay mao naman to'y gibasihan nganong napriso siya. Sige, kanang imong silingan nga wa nay agianan kay imong gikural, imo nang pagion dili? Kay di ganina nimo paagion, di jud ka kaagi sa dalan or sa agianan padong sa langit. Alihan sa nas Ginoo. Nya moingon dayon ka, "Lord, pa agi asad ko, tagay kog chance." Ang Ginoo, gub-a sa nang kural sa imong silingan aron makaagi. Kay makaagi na na siya, paagion sad tika. Kakuha mo? Mo na maginubanay na taros atong mga kural. Labi na gyud mong naay kural nga nakababag sa agianan sa inyong silingan. Kay portigin ninyong dawuan ang inyong yuta, di gyud mo kahatag og pabor sa silingan, di sad tatagaag pabor dito sa langit. Mao na diri sa unang pagbasa, ang resulta sa mga tao nga dili mutuman sa sugo sa Ginoo, nagpakiluoy ang si Asarias ngadto sa Ginoo tungod kay purti na gid nilang lisura, nangaut-ut na sila, wa na sila'y hari, wa na sila'y propeta. Ngano man? Tungod kay ang ilang gibuhat mao man ang pagpataas. Nagsige na silag simbag mga Diyos-Diyos, wa na sila mutahod sa Ginoo, kusog na sad kay silang mudumot sa ilang isig katao, hasta gani ang mga propeta sa Ginoo nga tarong ila namang gipangpatay tungod kay di na sila gustong sultihan, nangaut-ut gyud sila. Tanawan ng tao nga di gyud mo pasaylo sa iyang silingan. Unsa may nahong ana? Kana bang di gyud mo pasaylo ba? Dumot to the max gyud. Unsag nahong? Blooming or glooming? Oy, ngit-ngit kay nagnaong. Di ka ganahan mo tan-aw sa naong. Sige, lingi ay mong tupad. Lingi ba? Ing na tan-aw nimo sa akong naong, glooming or blooming? Siya pangutan-a kay ayaw judge sa imong naong, siya mo judge nimo. Ing na unsa man ko diri imong tan-aw, nihayag akong naong o ningit-ngit? Hayagon kog naong. Ingon sa nang uban, wa naman kay buhok, hayag kag naong. Dili na maoy, dili na mo ang buhok ag makapangit-ngit o makapahayag. Karon perting kusuga aning paghatag aning commercial nga ang naong papution, gastuhan gyud ang naong papution kay para mura kag hayag kay kag naong, nindot kay katan-awon kay puti kag naong. Oy, og ang imong kasing-kasing itom, naa kay gidumtan na kanang imong naong mununot ra gid na. Oh, ang paputia ang imong kasing-kasing, sige gyud pasaylo, sige pasaylo ana. Nabi tayo musulti nako ba, ingon din siya, "Pader, kani bang akong igsuon nga magsigig pangayo nako kwarta, bisag naa sila'y trabahos, ari lang yapon magsalig nako, unsa man eh, sigihan akong hatag nya?" Sige ra bang sugal anang swertres? Siging sugal anang swertres. Nya ari nako mangayo og bugas, hapit na lang kada semana ari nako mangayo, pero naa sila'y sweldo, siging inom, siging sugal anang swertres. Nya mangilad na ba nako usahay na ako no siya'y sakit, na ako no'y palitonong tambal, sige lang yung pangayo, unsa man, sigihan ni nako hatag? Kamo, unsa may inyong tubag ana, ha? Ah, gubot na mo. Wa sa ko katubag dayon kay otro man sad kong naa sa sitwasyon nga ingon ana. Mo na niingon ko, siguro alang nga di ka mohunong og hatag sa iyang gikinahanglan aron mabuhi. Aron mabuhi ba? Pananglitan pagkaon, tagaig pagkaon. Ayaw na lang ng kwarta. Kaya sige magsugal pa din ako. Pasugal lang, tagai lag pagkaon. Ayaw lang ng kwarta kay isugal man to niyang imong kwarta. Pagkaon lang. Og tambal pa din, tagaig tambal. Pero kwarta gani pangayoon, limit lang, limit. Og tambal, tagaig tambal. Hangtod mamatay. Kay sige inom tambal, mamatay raman gina madugay. Pero ay lang ng kwarta kay kita naman nimo nga sugarol kay istanan, bisyoso, isugal ra na siya, isuyop ra na tingali. Pero ayaw jug hata, ayaw jug hunong og hatag sa iyang gikinahanglan. Kana kung naa sa kay ikahatag. Mao nay pagpasaylo kay usay gun mo dumot man ta, mo ingon man ta, di na ko mohatag nimo. Sige lang ka diag sugal, sige lang yun. Ayaw, tagay lang. Pero ayaw na tong kwarta. Tanang niya din hinato magsigbalik-balik og anhi sa unsa nalay pasangil. Mohatag mangyapon ta, pero kasagaran bugas 5 ka kilo, nya pakapinagamay kwarta tag 200, igo lang sa ipliti, nya gila sa nang gamitog suyop, gamay ra sad silag masuyop kay tag 500 naman kuno ron ang kuan, kanang mahal man kuno na ang 100 sa una, 500 naman kuno karon. Amot wa ba ka mo barato kay basig ni kusog ang supply, kay kanang presyo aning mga palitonon, supply and demand principle man na. Og daghan ang supply, mo barato; og jutay ang supply, mo mahal. Nya unsa inyong paminaw ron, ni mahal na, ni barato? Ako bitaw nagkatawa ko ba kay usa sa mga binua nga timailhan ana katong diha pa kos prisuhan ba, sa prison ministry, usas timailhan nga kana kunong sigig suyop, kaning kamot magsigig singot, unya bugnaw. Ang nagsulti sa nako ana kana sa mga manuyupay nga akong suod, mo na inig pakalawat nako kamot man kalawat igana akong itugkad ang akong kumingking sa pad sa mudawat. Tinuod gyud katong mga bag-o pa kong si despresuhan 2014, igpakalawat nako pastang bugnawag mga kamot. Kasagaran iba bugnaw, murag tubig kana yung mura bitag ice, kana mura kag nihumol sa ice. Mana day ko lawas ni Kristo, igana nako bugnaw nako, manuyupay to. Kristo manayupay ta. Pagkusog na atong sige na yung dinakpanay, pinatyanay pa, daghan na kayo na usab-usab yun na daghan na kayo ang mukalawat nako dito sa presuhan nga di na gyud kuan ba, di na gyud bugnaw kamot. Sa una, mata ra mo to akong tanawon nga sigag mata, murag flashlight, hasta kamot na. Anak ko nako, di na kayo kuan da, di na kayo bugnaw og kana ganing kamot ana. Ah, karon ikalawat niyo nako, ako na nahon ako kamot ana. Eh, gana manuyupay ni. Karon nanasag ko yung mga misa, labi na ka na mga common nga tao akong misahan. Kana bang common lang yun ba? Igana nako, nisugod na biya siya bugnaw ang mga kamot. Nako, ayay, daghan naman sa itong bugnaw. Wa naman tato'y bugnaw kay sa unag kamot inigana. Karon ni daghan naman sang bugnaw. Mas kusog-kusog na sang supply. Mga kuan ning ako ba, binuang lani. Pero bisan pa man ana, mga taong bisyoso ato gyapong pasayloon. Pero naa sad ang gitawag og kanang prudence ba. Careful ta nga muhatag. Ang iya lang yung need mo ihatag, dili ang iyang mga bisyo. Og sa pagbuhat nato ani, kinahanglan ang atong kasing-kasing way pagdumot. Kay kung naay pagdumot, sige tagtabang, unya siya sige ra sag binuang, madugay mo ingon kita, "Bahala na kas buhay nimo diha." Adili kita mo ana. Pero prudent lang tang muhatag. Kadto lang yung nakaigo sa iyang panginahanglan aron mabuhi, dili sa iyang panginahanglan alang sa iyang bisyo. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, niingon ta dinhi nga sige na ni, "Hinumdumi ang imong mga kaluoy, o Ginoo." Kita sad kinahanglan yung mahinumdom nga angay gitang maluoy sa nanginahanglan. Niya kamo, naluoy mo sa panginahanglan ron sa atong parokya? Naluoy mo wa? Kana pamalit gyud mong slot. Bitaw, kay sus, paspas na kay atong trabaho sa kumbinto niya, wala pa gyud tay ikabayad sa tanang contractors. Pero ni improve na magyud atong halin ang atong SBF dag na natay halin nga 13,615 ka slots, pero naa pay 46,385 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Ang ato sang HGSN, HN nga oh, HS DCHS din, sipyat kog sulti, Divine Cleansing, Healing and Strength, na nasa tay halin nga 4,076 slots, napay 25,924 slots nga kaning available, tag 200 pesos per slot ni siya. Niya ang ato sang 22 slot challenge sa DCHS nga tag 4,400 na nasa tay nadawat nga 97 ka challenge. So atong pakpakan ang namalit ani, salamat kayo. Malipay kita ning mga tawhana nga naluoy nato. Nya manghinaot ta nga kita sad mahimo sang maluluy-on sa uban. Mo nang dinhi do na gani mo duol, naa gitay itunol, dili mo lakaw nga empty-handed. Pero ato lang sa gyung ilimit kay daghan man sa gyud kayong mangayo. Og niining tanan nga atong gibuhat, pagpaila kini nga nagsige tag pasaylo sa atong isig katao nga wa tay pagdumot, wa tay pagkondem, wa nato sila prisuha sa atong pagkalagot nila. Kung dili, gitagaan nato sila higayon nga makaduol nato, makapangayo, haron sa tiya mangayo ug moduol sa Ginoo, iya sa tang tagaan kanunay. Manindog ta.